Pangutan-o nato ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Do I have the capacity sa pagpaminaw sa pulong sa Dios? Maayong adlaw. Ako si Vincent Briones, usa ka Configuration Stage 2 Seminarian sa Diocese of Mati, nga anaa sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Magdungan kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kung ang binuhatan sa usa ka tawo dili gani limpyo ug matarong, lisod og dili klaro kaniya ang pag-ila sa Dios. Mga igsuon, daghan sa mga kaigsuonan nato karon nga gipili ang daotang kinabuhi, nga maoy nakapahugaw sa kasing-kasing ug nakapabunga sa dili maayo nga konsensya. Sa hinungdan nga lisod kaayo kanila ang pagpangita sa presensya sa Dios. Lisod kaayo kanila ang pagsabot sa iyang mensahe ug ang pagpaminaw sa iyang mga mensahero. Ang atong ebanghelyo karon nagsaysay sa kamatuoran sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe ni Juan Magbubunyag. Naila nila si Juan nga usa ka propeta, mensahero nga gipadala sa Dios nga nagpahinumdom kanila sa paghinulsol ug sa pagbag-o sa kaugalingon. Busa, kita usab nga mga magtotoo, gidapit ni Juan sa maong panawagan sa kabag-uhan. Pero daghang mga tao karon nga wala miila og naminaw kaniya. Mipadayon gihapon sa ilang daotang buhat. Si Juan sa atong ebanghelyo mao ang bag-ong Elias nga nag-andam sa dalan sa pag-abot sa Mesiyas. Pero wala siya paminawa. Mga igsuon, makapangutana kita nganong lisod kaayo kanato karon ang pagpaminaw. Tungod mga igsuon, ang atong kasing-kasing mahugaw man, nawad-an kita og kapasidad sa pagpaminaw sa kamatuoran ug ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Karon pangutan-on nato ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Do I have the capacity sa pagpaminaw sa pulong sa Dios? Mao nga ang hagit ning atong ebanghelyo karon mga igsuon, hinaot makapapukaw kanato. Kaysa tinuod, daghan kanato karon ang nagpakabuta bungol nga wala na makaila sa kamatuoran ug unsa ang mensahe nga iya sa Dios. Sa katapusan ning panahon sa Adbento, ang salmo usab nagdapit kanatong tanan nga mga magtotoo. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami. Dali ug balik na kaniya.